Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Mga igsoon na ron mahimo kitang ngayan pag sa ulog ning Santos nga misa, maghinulsulo na kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamot, sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amoy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ng atong mga sala. Dadono ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. Bubuhi Ginoo sa imong grasya ang among mga kasing-kasing, aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang nga tawhanon, o magpatalinghog sa imong mga awhag nga langit nun. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Osias. Balik o katawhan sa Israel, sa Ginoo nga inyong Dios, kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti o balik sa Ginoo, ingna siya. Pasaylua ang tananamong kalapasan, ug dawata ang among pangalyupo, ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami makabayo sa mga kabayo, ug dili na kami moisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Mamluluyon ka ni adtong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuohon o higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa leryo. Mugamot siya pag-ayo daw usa kadakong kahoy. Mulipang ang iyang mga salingsing, ug masisama siya katahom sa olibo. Ug mga limyon siya sama sa Libanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman, ug mamulak sama sa paras. Ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Libanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo ug nag-atiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipri nga lunhaw kanunay, ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga sa inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa naisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini. Kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiyang akong tingog. Usa ka panultihon nga wala ako maanad pagpamati. Giluwas ko ang iyang abaga sa karga, ang iyang mga kamot gilingkawas sa bukag. Sa kalisdanan misangpit ikaw, ug giluwas ko ikaw. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiyang akong tingog. Bisan wala akong makita, gitubag ko ikaw diya sa dalugtog. Gisulayan ko ikaw dito sa mga tubig sa Meriba. Pamati ulungsod ko, ug pahimangnuan ko ikaw. O Israel, dili ba ikaw magpatalinghog kanako? Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiyang akong tingog. Dili ka mo maghupot og laing Dios, diha ka ninyo. Ni magsimba ka mo og Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nagpagula ka ninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiyang akong tingog. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Pakanon ko sila sa labing maayong trigo, ug busgon ko sila sa dugos gikan sa bato. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ang mga pulong mo, Ginoo, maglingkod unta sa mong pagtuo, ug aga ka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manosab kanina. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni ka, O Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga mas maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Sadusiyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? Mitubag si Hesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios, maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios
sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong salabutan o sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala pa'y sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mao'y Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglan magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing o sa tibuok niyang salabutan o sa tibuok niyang kusog. O kinahanglan higugmao niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdalag og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran o paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug mahalon mo ay imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Tuig 1918 sa usa ka orphanage diay usa ka batan-on ang pangalan Holland. Kada adlaw iyang pasanon ang iyang kauban sa orphanage ang pangalan Reuben sa kakanaog sa ilang dormitory gitawag og Boys Town. Mura pog Sister of Mary ba na Boys Town, Girls Town. Kabantay ang ilang pari kada adlaw nga alsahon ni Holland ang iyang kauban si Reuben nga adunay polio o terminal lymphoma. Moto nangutana ang pari, dili ba siya bugat alsahon? Ningon si Holland, dili, kay siya ako mang igsoon. O nahimo ning sikat ang ilahang sugilanon iyang gisulti sa kanta nga gikompos sa Holis ang title, He Ain't Heavy, He's My Brother. Mga igsuon, yun sa nato pagpadayag atong gugma sa Dios o nga atong gugma diya sa to isig katawo. Ang ato ebanghelyo karon nag-ingon si Jesus, pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong salabutan o sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Unsao nato pagpadayag o giunsa nato pagpadayag atong gugma sa Dios diha sa atong isig katawo ato kining pamalandungan. Palihog manindog. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan nga ang iyang gugma alang kanato magdasig sa tanan o magtimaan sa atong pagtagad sa uban. Mutuwaw kita sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ngang simbahan, sa walay puas, musangyaw sa gugma sa Dios ug sa isig katawo, nga mao'y kasing-kasing sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga dili unta kita malimot sa pagpakitag kaluoy, ngadto kanila nga mga kabos, sinalikway ug wala higugmaa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga atong tagdon ang matagtawo, uban ang kaayo ug pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga pinaagi sa malumong hikap sa Espiritu Santo, maangko nato ang mas halawom nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo.
Nga imo untang isipon nga takusog mapuslanon alang kanamo. Nang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among pangamuyo. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw dito sa Middle East, ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog o sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among pangamuyo. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, hilabi na ang kahimanang nuclear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mopili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya, ug dili ang kabangis, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among pangamuyo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among pangamuyo. Ngang atong mga minahal nga mitaliwan na, dadon ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among pangamuyo. Diyos among amahan, tabangi kami nga sa walay sukod higugmaon kanamo o nga maghigugmaay kami sa usag-usa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mo ihalad ko karon Ginoo, ug naglahom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini halad ko karon apan kinasing kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad og sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok yang santos nga simbahan. Ginoo, kaluy pagsudong ang among gihalad kanimo, aron makapahimuot kini kanimo, ug sa kanunay makaluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo. Nag-isa sa among mga kasing-kasing anak kanimo o naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan o nagasaulog sa iniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga kasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si sapan, may pasalamat kanimo Amahan. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo kalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, si makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoong nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matumal ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy
mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ging harian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ginoo, iyo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuto, natagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, kay ikaw buhi og nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atoang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang aim kalawat kanimo apan pamulong mo lamang umay ako. Magampo kita. Bubuhi si mong gahom o Ginoo ang among kalag ug lawas aron sa among pagkalawat nining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong buntag sa tanan.